Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Adlaw di ay rong previous no. It's Jace sa buwan sa Abril, tuig 2026. Karon din no, ato ipadayon ng lain sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Ako no siyang gibalik no kay nasayop ang part 30, ang part 34, part 33 ahong na play. Ako na siya gabalik no ang si Andre og si Ethan dapat na humanaon tani siya no nya ako gabalik nasayop. Og sa dili pa din no akong basahon ni na ay pipila nga nag-comment no si Riam Pan. Ang part 33 man idol palihog kog plaster sa sumpay kay excited na ko maminaw, thanks. Okay, salamat kayo no Rian Pan. Pasensya kayo no nga nasayop. Pag-edit ako no ang sa 34, ang 33 mo ay akong nabutang na audio. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Riam Pan. O kang White Shadow. Salamat kayo idol no. Balik man ni idol. Okay, mo lagi idol no. Pasensya kayo nga nabalik na ko ang 34, 33 mo ay nabutang. Pasensya kayo no. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O shout out dahil ko no kang Elmer Lasima. Elmer Lasirma. Shout out dahil idol. Ang pinag-hapiran mi no, Elmer Lasirma. Shout out diha. Karon no, lita maglangan ni ang sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 34 na to no, mga ka-listeners no. Si Andre o si Ethan. Buwangon po inyong mga ulo. Itan! No! Colonel BJ, hain na bang imo mga sakop nga mohatod ni Andre Martin o ingon man sa robot nga Ethan? Bullshit! Bullshit! Damn it! Gibalikas mo ba ako, Colonel? Ha? Dili ikaw akong gibalikas, Profesor. Kung dili ako mga tao nga nagdanghag lang, nabulilyaso sila. Unsay nabulilyaso? Nariin sa inampak ko mga kaumang pulis ang buniga nga kung gihimong hideout o gibutangan unta ni Piola o naluwas siya. Panuay! Ang buot mong ipasabot. Lakip si Andre Martin ug ang robot nga Ethan. Naluwas usab! Wa ko masayod, Profesor. Kay wagi nga paho nga naabtan pa sa mga kapulisan si Andre o katong iyang robot dito. Kay nagbit, nagkabaya na nga ako mga sakop sa wa pa may tabo ang rain aron magatol sa duwa diha sa imong laboratory. Di mungkog! Ang buot mo bang ipasabot, Colonel? Nga naditikan nila ang atong gibuhat? Dili lang kay nalitikan, Profesor. Nalibot kang isultihan ko ikaw nga under surveillance na kita. Kurang mauna kining problema, Profesor. Animal, nga sa ato pa. May mga pulis na sabihin karon deres palibot sa akong rest house nga nagpaniid ka nako o nagpaabot lang sa hustong higayon. Mao ba, Colonel? Pag-expect na lang, Profesor. Animal! Damn it! Nasa ato pa, Professor Charles, kung may mga pulis nga morid usab ning imong rest house o laboratory, mapriso ka. No! Kanay dili mahitabo, Bravo! O ganong dili man ka na mahitabo, Professor. Mangutana ka pa! Hinampak! Unsay ilang ikaso nako, may nahimo ba kong nakasupak sa balaod? O kung aduna man, aduna ba'y ligong ebidensya batok nako? May mo saksi ba? Batok nako? Ha? Bravo!
Kung ako di ay ang musaksi sa tanan mong kabuang professor, mapriso gyapon ka. Unsa? Panuay ka, Bravo! Buwisit ka! Daghang salamat ka ni mo, Candice. Kaninyo mga polis. Kay kunuwa pa mo. Ambot ko nun sa nanahitabo na ako. Dili makatugot ang Ginoo, Fiona. Nga mulampos ang dautan nilang tinguha. Pero si Andre ug Ethan, huwa sila din eh. Tingaligasan nila kinidada. O tingali ko sila gibuhat ini. Kadiyot, Fiona, mitawag ang ako mga kubanan nga misunod di atong sakyanan nga migawas din sa compound. Hello? Gabito? Mitawag ka? Usay balita sa auto nga inyong gisundan. Unsa? Sila gid ay si Andre ug Ethan ang gisakay ato? Oh, Candice, sila si Andre ug Ethan. Usay balita bahay nila. Unsa? Fiona, wa ka na kabalakan nila ni Andre ug Ethan. Luwas na sila. Oh, God, salamat. Salamat. Pero mato di Gabito nga akong kaubang polis. Nga dili pa dugay na akong gikasulti. Napatay ni Ethan ang duha ka kidnapper. Nga kauban ni anang usa. Nga mida nila sakay sa auto. Pero grabe kuno kaayo ang nahitabo. Kay nabuak ang uos sa duha, human kini gibuwang o gipakong og kusog ni Ethan. Unsa? Daghang kang salamat ni Juan, Candice. Ug sa imong mga kaubanan nga miluwas ni Fiona. Igo lang mi naghimo sa angay ug nagtuman sa among katundanan, Andre. Bisa na. Angay gyapon kong magpasalamat ninyo. Kay kung wa pa mo, ambot ko nun sa nagilingatan ni Fiona. By the way, gi-process pa si Fiona. Gidapa siya sa public hospital aron nga mo undergo sa medico-legal procedure. Mao ba? Mas may nun. About sa cellphone ni Fiona, na-recover na. Ang imo na lang phone, ang wa pa. Ang giingon o gikataho nga ato pa karon sa mga kamot ni Professor Charles. Sa kabahin usab ni Colonel Beijing nga giingon nga mo'y utok o nagplano sa pagransak sa imong gipuy-an ug pagkidnap kaninyo. Gawas nga magdugang sa kalig-on sa kaso nga ato ipasaka kaniya ang inyong mga testimonya ni Fiona. May possibility nga magamit usab nato nga witness mismo ang usa siya mga tao nga mo'y mikidnap kaninyo nga among hidakpan dito sa budiga diin kamo nila dada. Huwag ko magtunga sila ba si Colonel BG o Professor Charles ang nagplano sa ingon, Candice. Nagkasulti na di kami ni Ardy, dili pa lang yung dugay, Andre. Kaya nag-follow o gimonitor yun niya kinihitaboa. Mao ba? Nasagmuyo kayo siya sa pagkalambigit ni Colonel BG ni ining kasuha. Nakahatag ko na kini og dakong kaawawan sa kwerpo. May mga panghitabo gyud nga ingon ini, Candice. Di lang kini din sa ato. Bisan usab sa nakalinlaing mga dapit. Bisan na gani silang nasod. Tinuod na. Mao nga na mo ang Ardy, nga kinahanglan yun nga manubag sa balaod ang angay nga manubag. Angay lang, Candice. Kaya gigamit ni Colonel BG ang iyang posisyon aron matabunan ang dautan niyang binuhatan. Pero bisan pa sa iyang nahimo, ana paghapon kamo nga daghan pang mga naas katungdanan nga nagbuhat og maayo. Husto ka, Andre. Kay pipila lamang ka na sila nga naghimo sa ingon. Og bahin usab ni Professor Charles, wa sa pagtuo si Ardy, nga nalambigit usab siya ni aning taboa. Nasagmuyo gyud kaayo siya. Kay managhigala sila sa professor. Apan, kay way gipinig ang balaod, matod sa Ardy, way higala o igsuon sa balaod. Bisan unsa pa kadako o ka-influensyado ka, no one is above the law. Nagtago-tago na ni mga higayunas Colonel BJ Nicolay. Makalagot. Mga danghag mo si Colonel BJ. Wa mo magkamit sa iyong auto. Nicolay? Kaya kung nagkamit pa mo sa inyong mga auto, kung aduna pa ka mo'y kateo, dili kini maingunan. Dili mo mabulilyaso. Busa tungod ning hitabuha, sa inyong kadanghag, kay wa ninyo ma-meet ang expectation sa organisasyon, tali ninyo matawat
ang kanti nga bugti-unta sa iyong kalampusan. Sama nga wa kamoy mapaabot kay kayuhan. Pabor o proteksyon gikan sa organisasyon. Kay wa ninyo mapawatudi nga takos kamong mudawat sa tanang kayuhan nga mahatag sa pondok. Nagtuo tingali si Nicolay Bravo. Nga dili ko mabuhay kunwa sila. Kunwa ang organisasyon. Ayaw pala ba niyang papataas mo si mong garbo, Professor Charles? Kay naibaw ko gyud sa ekonomiya o politika sa mga nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Og napamatud-an na kini sulod sa dugay nga panahon hangtod karon. Nga! Ayaw kong lekture, Bravo. Kay mas nahibaw ko kay kanimo. Imbensyon ko lang ikaw. Ug limitado lamang ang imong kaibaw kay kanako. Tinuod ka na, Professor. Pero kay ako limitado. Dayag na lang nga limitado ka usab kay ikaw man mismo ang akong inventor. Ang akong kahibaw na gagikan kanimo kay ikaw mao ako. O ako mausab ikaw. Hilom! Hilom, Bravo! Tanawa, Professor Charles. Tanawa diyan sa monitoring screen. Kung unsa ka nang nasa gawas ning imong rest house. Ha? Unsay? Animal! No! Bullshit! Damn it! Kinsa mo na sila, Professor. Kadaghan nila anang nag-uniforme. Mga tanod na sila o Boy Scout. Unsay mga tanod o Boy Scout? Mga pulis ka na, hinampak! Oh, mga pulis din na, Prof. Wa na, Prof. Niya sila rundakpon ka. Mapriso ka. Mamatay una ko, Bravo. Una ka na mahitabo. Mamatay una ko! Kanus ka man gusto mamatay, Prof. Oh, Karuna. unsa? Hinampak kang brabuha ka. O gano'n nang utala ka man kung kanusa ko gustong mamatay, ha, animala ka? Gusto lang ko maiba, Professor. Oh. Kay ako nalay mo patay ni mo. Hinampak! Okay. Okay, Sarge. Okay, sige. Okay, bye. Andre? Si Police Officer Gabito ka tumitawag. Nauban siya sa team sa kapulisan nga mihimo og operation dito sa rest house ni Professor Charles. Related ning nahitabo ninyo, Andre. Mau ba? Unsay balita? Nagkagubot ito. Kay ang abogado ni Professor Charles nga may atubang nila, nga nakiglantugi nila. Wa pay labot ni Congressman Graba nga bibabag sa kapulisan bisan aduna sila search warrant nga gihuptan. Unsa? Gigamit ni Professor Charles ang iyang influensya sa mga politiko dinhi sa ato, Andre. Ug wa pay labot sa usa kuno ka senador nga mitawag sa team leader nga mi question sa legality sa ilang gihimong operation. Andre! Napila. Iko na. Habi na kong dili na ito magkita, Andre. Habi na kong dili na ito magkita. Ikasubok ko kayo, Fiona. Gawa ko ikaw mapanalipin ito higayon na. Huwag ko mag-expect na. Nagiplanuhan na ko nila ni Colonel BJ ug Professor Charles. Katong hitabo na to.
ug sumapa sa pag-check up sa doktor nako. Datong akong giingon nga murag mo'y dagong makalit lang nga mitusok nako. Mao di katoy gitiras sa mga sakop sa kernel aron makatuog ko. Tungod sa kemikal nga ilang gibutang nini. Hinungdan nga diha-diha nawadan ko sa palimot. Unsa may nahimo na itong sa nila, Andre? Nga nung kiingon mata nila, unsa man? Tinatang magiskot pa na. Nagkinahalang kag pahuway matod pas doktor. Hapo-hapon ako ang imungo aron makatuog ka. Sige na. Utang buot, Andre. Ayaw kong biyain, please. Sige na, pahuway na. Katuog na. Ipasalig na ko nga dili kabiyaan. Salamat kay nakatuog siya. Pero nakatuog man tuod siya. Pero murag nagbako. Fiona. So lang. Oo, pa ko maka-disturbo, Andre? Oh, wa Candice. Dali, soda. Thank you. Kumusta si Fiona? Niya, nagkatuog ka. Pero may sulti sa doktor nga okay na siya. Nagkinahanglan siya og igong nga pahuway aron sa hinahinay makarecover sa trauma nga iyang nasinati tungod sa tabo. Mao ba? Tuod. Wa may angay ang kabalakaan din sa ospital. Di na-admit si Fiona. Kay may mga police personnel nga nagbantay niya. Dili lang diha sa gawas siyang kwarto. Sa gawas usab ning ospital. Salamat, Candice. Oh, Ose nahitabo kini ha, Andre. Nga nang murag nagsalimo ang siya o nagsampit sa pangan ni Ethan. Nga no? Fiona. Fiona, pagmata. Fiona? Fiona. Fiona? Fiona? Andre? Candice? Nga nung, unsa na hitabo? Ha? Nagdamgo ka, Fiona. Nagpanampit ka sa nga Nathan. Unsa? Gusto ka bang mo inom og tubig, Fiona? Ipisan mo ikaw. Ha? May mo bang mamalihog, Candice? Oo eh. Nga na ko dili. Kidir, excuse me. Nagdamgo ka, Nathan. Nga no? Unsa imong damguhan niya? Kuan. Dara ang tubig. Salamat, Candice. Si Ethan day tuod, Andre. Hay day tuod siya. Si Ethan, tuwa na siya sa bay, sa laboratory. Tungod sa mga nanghitabo, gikinahanglan ko na sab siya nga ma-check. Kung wala ba sa mga kadaot nga nahitabo sa iyang system. Sa kalawis Ginoo, okay ras Fiona. Wala kita'y angay pang kabalakan niya, Ethan. Mayo kung mao ka na, Andre. Ana pa ba sa ospital nga iya karon ay matangan? No, sakay na ko kakaro sa auto. Nagpaingon ako diya sa ato. Mayo ka nagpaingon ka na diri sa laboratory. Nagpaabot ko nimo. Nibaw ka na tingali kung unsay angay mo buhaton. Samtang wa pa kumabot diha. Sa akong pag-abot, ipadayon na to ang proseso. Pag-abot ako diri, gicharge ko dayon ang akong kaugalingon. O kaganin ara kining na full charge. O andam na ako sa proseso nga imo pagkahimoon. Mayo. Mga 20 to 30 minutes tingali. Nanak ko diha. Sige, magpaabot ko. Kay may mahinungdanon no sa bako pag-igsultihan kanimo, Andre.
Ha? Unsa ka na? Diri na kita sa laboratory magsulti. Okay, paabutan ko niya. Sige, magpaabot ko. Bye. Bye. May mainungdanon siyang pakiksultihan ako. Sa ibut pakiksultihan ni Ethan ako. Unsa? Nahurot ang akong bilib nimo, Professor Charles. Kay wa ginahimo ang kapulisan nga buot untang musod dinhi sa imong rest house. Aron mo himo og search. Dili ko nila kaya, Bravo. Dili ko nila kaya. Kidaghan kong suod nga mga politiko nga mutabang na ako. Bahin ana, Prof. Sa imong impluensya, hurot ang akong bilib nimo. Pero sa kalantip o kahibaw sa natad sa siyensya, batok na tong Engineer Andre Martin. Di ko kumbinsido nga kaya nimo siya. Unsa? Lupi kag yun niya, Professor Charles. Dili nimo kaya ang pagkautukan ni Angel Andre Martin. Animal! Hinampa ka, Bravo! Hinampa ka! Guwang ka na, gyud, Prof. Tiguwang ka na. Nagkinupos ka na. Danag na ka na, uy. Paano, ay? Buisit sa tanang buisit ni Bravo. Kaugalingon ko siyang imbensyon, apan. Iya usab akong unayon. Lupi kag yun niya, Professor Charles. Dili nimo kaya ang pagkautukan ni Engineer Andre Martin. Guwang ka na, gyud, Professor. Tiguwang ka na. Nagkinupos ka na. Danag na na. Ah! Maayo kay niya ka na, Andre. 12 minutes late ka sa imong kiingon na usa ka oras ang ikaw maabot. Naptad ko gamay traffic. Hinungdan nga nalanay ko pipila ka minutos. Pero niyan ako. Unsa ibot mong ipangutana ka na ko, Ethan? Unsa ka nagka-importante? May mo ba nga unahan mo una ang proseso sa pag-upgrade nako? Nga wala ni mo mahaman, Andre? Una pa ang mainungdanon kong pakigsultihan nimo. Andre? Okay. Landam na nako ang tanan gikinahanglan. Mayo. Apan bisan pag naandam na ang tanan nga gikinahanglan. Mo take time lang gihapon ang maong proseso. Kana tungod kay uwa karon sa akong mga kamot ang akong cellphone. Din ato dito naka-store ang mga necessary programs alang sa pag-upgrade totally sa imong system. Unsa? Ang buot mo ipasabot nga mawala di gihapon kapuslanan kining akong pag-andam sa tanan? Mo ba, Andre? Wa ko'y gisulting yung ingon ni ana, Ethan. Dili masayang ang imong pag-andam sa tanan. Dili pa matud ko nga mo take lang gihapon ang maong proseso. Kay wa na ko ang akong cellphone. Then tuwa na ko na store ang mga necessary files nga imong gikinahanglan. Okay. Mo direkta na kita sa computer alang sa pagpadayon nini. Pero mas taas ang oras nga atong gikinahanglan. Una pa kini makumpleto kung ikumparar nga ang akong utang cellphone ang atong gamiton. Sugdi na ang proseso, Andre. Sugdi na. Okay. Apan kinahanglan ko una nga ikaw akong i-shut down. Aron way mga interference nga posibleng atong masugatan along the process. Okay. Ako na mismo ang mo shut down sa kong kaugalingon, Andre. Ako na.
Salamat kay paspas kayo ang proseso, Nathan. Ug dako kinikilainan niya itong wapa totally ma-upgrade ang iyang mga hardwares. Sa akong estimate, inay nga moabot og 6 ka oras kining tibok proseso. Muduhan na lang ka oras ang gitason kung kinatasan ini. Ini na karong pag-upgrade ko kang Ethan. Ihurot na ko ang tanan nga akong naibawan about sa artificial intelligence. Ug nakasiguro ko, base sa pipila ka tuig ko ng pagtuon ug research nga gihimo labot niini, 99% na niya siyang sama sa matuod yun katao. Na halos wa na niya yung kiniklainan. Shit! Shit! Damn it! Dili ma-open. Unsa man ka nang gisigihan mo bukit kay Professor Charles? Nga pungot ka naman kayo. Nga sigig bukit kay ano. Ang cellphone kini ni Andre Bravo. Oh, mao ba? Ang kina di ay na. Unsay kina? Matud ko, cellphone. Unsa ba ang kina nga imong gilitok diya? Small things, Professor. Kaya dili man na imuha kang Andre Martin man ka na. Sa ato pa, kina. O unsay kina? Kay dili imuha, kinawat. Buwang karaan! Ay, pastila na. Nakatuog man ko. Muduso sa kauras kong nakatuog. Nagpadayan pag-installing and scanning diya sa system ni Ethan. Ug kung wag ko masayo pa, musa na lang tingali ka oras ang pabuton. Ug mahumana ang kinatibuk ang proseso. May bitawag sa messenger. Si Fiona. Fiona? Oh, nakontak naman lagi ka. Matod mo, wa ni mong imong cellphone. Tuan ni Professor Charles. Oh, computer kining akong gigamit. Hi ka. Wa ka sa akong pagmata. Diagos bay sa sud sa laboratory. Gipadayon ako nga ang naputol nga pag-upgrade kang Ethan. Mao ba? Kamusta ka man mobalik diri sa ospital? Oh, di pa ko makasiguro kung mga unsag yung oras akong makabalik diha. Kay right after nini, kinahanglan pa nako nga ma-review o matistingan si Ethan. Matod ni mo. Dili ko ni mo biyaan. Sorry. Wa mo day mo basa sa ang gamay kong letter para nimo. Nga nasi mo kamo. Nangay kong sorry nimo nga kinahanglan day kong mobalik diri sa laboratory. Aron nga mahuman ko na nga kong gimbuhaton para ni Ethan. Akong nabasa. Unya. Gusto na ko mapauli. Well, nagkasulti mi sa imong doktor before ko mibiya diha. Mi-advise siya nga aron nga makasiguro ta sa imong health. 2 to 3 days ka pa kuno diha. No. What for? Para sa unsa? Gusto na ko makabalik diha. Okay. Pabuta ko diha. Maybe 1 hour from now, makabalik na ko diha. Nakasiguro ka? Yes, nakasiguro ko. What about ni Ethan? Si Ethan? May mo ba siya nga madasa imo niyang pagbalik diri? Yes. Okay. Magpaabot ko niyo ni Ethan, Andre. Bye. Fiona? Naminaw ka ba na ako? Matod ko, bye. Sige. Okay. Bye. Bye, Andre.
Importante na gid alang kaniya si Ethan. Importante na gid kini alang kaniya. At last na. Natapos ng tibuok proseso para kanimo, Ethan. Ikaw na ang bagong Ethan. The upgraded version. Salamat, Andre. Salamat kayo. Sa imong paminaw, sa imong overall health, wa ba kini kalainan sa wa ka pa generally ma-upgrade? Dako kayo ang kalainan, Andre. Gibati na ako nga mas paspas ang akong consciousness sa mga buta nga ako makita o masinati sa palibot. Mao ba? Pagaksa ko, Andre. Pagkaksa ko. Oh, Ethan. Hinaot nga nining akong bagong kahimtang karon sa imong pag-upgrade nako. Nga wala untay ako'y kalainan kanimo personally. Unsa? Matod mo, nga human sa tibok proseso, magsulti ta. Nga may mahinungdanon ka pakiksultihan o gipangutanan ako. Wa ko kini i-open nimo human sa proseso. Kinasayod ko nga wa ka malimot nini. Labi na ron nga totally upgraded na kinatibukan kanimo, Ethan. Andre, Unsay buot mong pakiksultihan ako. Ethan? may buot lang ko masayran. Kung may gilimod ka babahin sa akong pag-ako, ngari ka na ako. Oh, Tubaga ako, Andre. ngano nagkapangutanag ka man ako niya na. Gusto lang ko masayod. Gusto ko nga mahibalo. Wa ko'y kasulti ka nimo, Ethan. Andre, Usbon ko. Wa ko'y kasulti nimo. Wa ko'y ikatubag ka nimo. Andre. Mao ba, Fiona? Muuban si Ethan kang Andre inig-anhin niya sa ospital? Oh, Candice. O, nagpaingon na sila din eh. Nag-message na ako si Andre. Muuli na unta ko kay off-duty na nako. But pagsulti ni mo nga mo ani si... nga muuban si Ethan kang Andre. Dili lang usa ako mulakaw. Gusto ko nga mahimamat pagbalik si Ethan. Mao ba? Yes, Fiona. Nga sa ato pa, ganahan ka usab di ay ni Ethan? Sa iya tingalin pagka-unique nga robot. Siyang halos way kalainan nga kinaiya sa sama na to mga tao. Siyempre, lahi gid ang imong bation. Mao ba? Bisan kinsa naman tingali. Wakit mo sa makikagop ng Professor Charles Colonel PJ. Wakit. Yabag tiguangan ni Kulay. Giango-ango na tingali siya. Kay wala makita ang iyang negligence. Ang iyang sayop nga may usa sa inungdan nga nung nabulilyaso mi. Ug naguba ang plano. Hasta na ni Ana Colonel. Managsama mong wa magamit sa inyong auto. Nikolay! Kaya nagamit pa kamo sa inyong mga auto nga way kalainan sa nabinugok, teleon pa mo mag-contest o magpataasay sa inyong mga ehe. Ang nakapa ninyo kay polos mo gusto muhawd. Polos mo gustong magpatahod. Managsama mo ang gustong magdungan o saka sa ibabaw nga dili mo agi sa hagdan. Tanawan ni ron. Sa inyo lang pag-anib ka na mo, kasi nagtoo mo si Professor Charles nga wa kumasayod sa tagsa-tagsa ninyo kamotebo. Tingali wa mo makasabot nga ko nakailanan ninyo sa hingpit karoon sa mo, karkin sa mo.
kunon sa kamo kahangol sa bisan unsang butang. Nikolay, Ayaw kalimot, kadali magtongan og tikang ang duha ka TL sa tao, aron ang tao makalakaw. Tali ba? maumod siya kung buhato na niya. Mamumo siya. Makamumho siya sa yuta. Teman Colonel, ang tanyan nga naasabos, kinahanglan gyud nga mo agi ona og ang sa hagdanan. Ona ba siya moabot sa kinaibabuan? Timbang-timbangan ninyo ka na. Pa! Sermonan minugo ni Kulay. Shit! Pero wanay lain nga magtapang ka na ako ni Gayuna. Si Nikolay na. Ug ang organisasyon sa yun. Makapila ko na ikaw sultihin ni Professor Charles. Nga bisan unsa pa nimo kautukan, bisan unsa ka pagkalantep og panghuna-una. Dili ka gayad makahimo o dili ka gayod moabot sa imong gitinguha nga magkabot o dulngan kung way mga tao nga mas ubos pa kay kanemo. Why ko makinanglan ka nimo, Nikolay? Magkahimo ko nga ako lang. Ka-influensyado ko diri sa among dapit. Ug sa mga tao nga misali kung nagtuo ka na ako, bisan unsa pa kangilad ang buhat nga akong mahimo. Dili kini sayop alang nila. Mitahod sila na ako. Puang! Kibuang mo lang ang imong kaugalingon, Professor Charles. Oh, mahimong giisip kanila nga Diyos tungod sa imong pagka-profesor, sa imong mga kalamposan. Aban sa kaulahian, ayaw kalimot. Nga kung unsang imong gitanom, mausab kini ang imong pag-aanihon. Nikolay! Og sa kataas sa imong karbo, sa sobra mong pagsalig sa imong kaugalingon, asa ka naman karon. Unsa naman ang estado nimo sa katilingban? Nakapasaka ba ka nimo sa ibabaw ang imong karbo? Ha? Tingali ba yago, hubog ka lang, Professor. Hinungdan nga nabutaan ka. O wa mo makita ang kamatuoran kung unsa karon ang imong kidulngan. Wa ka magatingog. Pero ayaw pagkasabta nga nahakag ka sa imong serbisyo sa organisasyon, Professor. Kung gigamit mo lang kami alang sa kagulingan mong kabulahanan, labaw na gigamit ka usab namo alang usab sa among mga katuyuan. Sa laktod, ingon ni Amy ang salikwaot nga hulagway sa katawan ni ining kalibutana. Magamitan o magamitan alang sa kawalingong kahangol sa kabulahanan. Sabay na hitabo ka nimo, Professor. Nga hapit na malang na mahug ka ng imong or sa lingo. Husto si Nikolay Bravo. Husto siya. Unsay husto si Nikolay, Prof? Unsay buot mo ipasabot? Nga kinahanglang dili mi magpataasay og garbo si Colonel Biche. Nga angay kunong magkasinabot kami. Ang buot mo ipasabot, Professor, nga mag-uyab mo, niladlad na gyud ka, Professor. Hinampak! Naibaw na ko ator ni Tabudi. Bisan dili ko abogado.
Ang ilang akusasyon nga rin ako, kay way ligon og konkreto nga ebidensya. Matawag ra gyud og hearsay. Og dili nila magamit batok nako. Og layag na lang kung pasakaan ko nila og kaso, mabasura gyud kini, dili ba? Ha? Unsa ka to? Ang testimony mismo ni Andre og sa iyang hinigugma nga ginganlan og Fiona? Magamit nila, batok na ako. Damn it! Shit! Ikaw ang akong legal counsel. Gibayran ko ikaw aron panalipdan mo nga akong katungod. Ayaw na kong problema ha, parehana. Buhata kung unsay angay mong buhaton. Ayaw na kong hasula pa. Kigigamit ko sa mismo ang akong influensya sa mga higala ko sa Kongreso o Senado. Usay butong pagkiksultihan ako. Ethan? May buot lang kumasairan. Kung may gilimod ka babahin sa akong pagkako, ngari ka nako. Oh, Tubag ako, Andre. nganong nga nakapungutan na kamananan ako. Gusto lang ko masayon. Gusto lang ko mahibalo. Wa ko ikasulti ka ni mo, Ethan. Andre, Usbon ko. Wa ko ikasulti ni mo. Wa ko ikatubag ni mo. Taod-taod ko lang na-install ang system ni Ethan. Ang Artificial Emotional Intelligence. Diin ang projected niyang function. Mao nga sama gid kini sa kasing-kasing sa katao. Apan nganong dini mga higayon na. Karon ko lang na matikdan. Nga may epekto na kini. Kung sa akong pagsabot. Mao. Kana tungod kay. Pidid man masinati ni Ethan ang positibong epekto na ini. Mismo kang Fiona. Wa ko'y intensyon nga ingunin ni may tabo. Wa gyud. Nasayop ako sa akong gihimo. Nasayop ako. bisa na program ako nga may hait og panabot sa mga butang nga naa sa akong palibot. Apan nga nung dili ko makonfirmar nga may gibutan yun nga special program si Andre sa akong system. Nga mao'y hinungdan nga nakasinati ako na ini wala ko masabot nga pagpati kang Fiona. Bisa na program ako nga may hait og panabot sa mga butang nga naa sa akong palibot. Apan nga nung dili ko makonfirmar nga may gibutan yun nga special program si Andre sa akong system. Nga mao'y hinungdan nga nakasinati ako na ini wala ko masabot nga pagpati kang Fiona. Apan nga nung ingon sige tinguha ko naman usab si Fiona. Butang kining kahangtod karon nagahatag ka na ako og kahasol og kalibog. Diin kanhi og sukad basukad. Wala gid ako masinati. Kay usa lamang ako ka masin. Diin gamit ang artificial intelligence. Gimugna og giprogram ni Andre alang sa maayo nga katuyuan. Masin umakin na lamang ako. Nga walay kaugalingon nga panghuna-huna nga maantigong mo analisar sa mga butang nga naog ako masinati sa palibot. Kay iko raman ako nagtuman sa program o sistema nga na-install ka nako. Nga sa laktod, igo lamang ako nagsunod kung unsa ang gifeed sa akong system. Sa akong pagka-humanoid robot.
Apan nga no sa sulod sa pagpanglabay sa panahon, uban sa padayon nga pag-upgrade ni Andre kanako. Nganong inanay ko man usab nga nasinati ang kausaban. Kausaban nga ikatandi na sasama sa usa ka ordinaryong tao. Sama kang Andre. Ethan, ikaw mao ako. Ug ako, mao ikaw. Ug mao kini ang kanunay niyang gibalik-balik pagsulti kanako. Oh. Magkita diri sa monitor. Si Fiona ka nang mipindot sa buzzer. Evan, may mo ba kong musod? Oh. Buot siyang musod. Evan, may mo bang musod? Di ka subok ko, Fiona. Diha ka lang. Wa ka niya pasudla sa bagong nga rubulam nga gituyo ko sa paggamaan ng kaniya. Oh, wa Andre. Naibaw kong dili siya matukay usa siya ka robot, dili ba? As long as, nga may kuryente nga maglatay sa iyang system. Aduna siya consciousness o panimuot nga may mo respond ka nako, dili ba? Punan pa nga sa imong pag-upgrade niya. Doon na nakaroon siya auto-charge program para sa kuryente nga iyang gikinahanglan aron magpadayon siyang aktibo. Ugod sa ituyo mo kangitan. Ha? Kuhan, kining buot ko lang magpasalamat niya sa iyang pagluwas. Dili lang kanimo. Igon man usab ka nako batok sa mga tao ni Colonel BJ ug mismo ni Professor Charles. Ganit lang. Ethan, nanong wa mo pasudla si Fiona sa Rubulab? May tuyo sa nimo. Ethan. Wa siya matubag. Ug usay buti pasabot ni Andre. Adunay mga posibilidad kung nga nga wa kaniya tubaga o pasudla. Base sa iya nagkaroon nga kabaghuan. Dili lang kay auto-charging na siya. Connected na sab siya karon sa web. Sa kaugalingon tang database dinhi sa laboratory. Kini gitumong alang siya usab nga scheduled auto-upgrading matag karon kunya. Particularly sa mga applications nga anaa karon kaniya. Aron nga ma-maintain usab ang iyang overall system health. Diin sama kanatong mga tao nagkinahanglan sab nini, di ba? Aron nga magpabilig aktibo sa atong gi-expect niya nga performance. Mao ba? But anyway, susiyon ko siya dito. No. Ayaw na lang. May daghan sabdi ay kubuhaton para sa opisina. Kay daghan kong nabiyaan nga trabaho tungod sa nahitabo nato. Og sa pagka-admit nako sa ospital sud sa pipila ka adlaw. Dili pa makaayo kanimo nga motrabaho. Isip kabahin sa imong psychological intervention na kinahanglan ka pa og igo nga pahuway para sa imong total recovery, di ba? No. Okay na ko, Andre. Kaya na ako ang akong trabahon. Og sa pa, dili kini bugat. Paperwork sila ni. Bisa na, Fiona. Musunod lang gid kita kung unsa ang advice sa doktor. Pero Andre... Usa pa, may gihire tang bagong nga staff sa office nga mo'y muatiman sa nabiyaan mo trabaho. Andre, musamot ang bation kong kalaay rin sa bahay kung ako'y buhaton. Ay, kabala ka. Kay need na usab na to nga mag-grocery. Sabuton ako sa Ethan nga ubanan ka niya sa mall. Kadit lang. Dinig ka lang ha. Kaya doon ko sa Ethan sa Rubulab. Muuyon ka sa Ethan. Nga ubanan ko niya nga mag-grocery. Nga nasabtan ko man yung mga higayon na. Nga mas sensitive siya karon kaysa miagi mga higayon. Ug nasabot kong naglikay gid siya nako. Ethan, buot ko nga tabangan mo si Fiona para siyang full recovery.
tungod sa trauma nga iyang nasinati tungod sa mga panghitabo. Kinahanglan bagod nga ako ang muban kaniya, Andre. Dili ba mas maayo nga siguro nga ikaw mismo ang uban kaniya sa mall? Andre? Dagan ko gimbuhaton sa laboratory. Wa pay labot sa mga problema sa nasod. Particularly sa security threat sa batok sa mga terorista. Busa di ko mahimong imong balibaran, Ethan. Wala ko ikaw balibari, Andre. Ang ako nga... Kadit lang, Ethan. Naglikay ka ba kang Fiona? Ha? Matod ko. Naglikay ka ba ni Fiona? Halos wanag siya kalainan sa kamatuod og normal nga tao. Positibo gid ang response sa iyang system. Tungod sa kanunay kong pag-upgrade kaniya. Oh, may mituwag ka. Si Candice. Hello, Candice. Hello, Andre. Mitawag ka. Yes, mitawag ko kay may mahinudan ng konsulta nimo. Unsa ka na? May gipasa ka nga kaso si Professor Charles kanimo. Isip iyang countersuit sa kaso nga kidnapping. Kaya mo gipasa ka kaniya o ni Colonel BJ. Unsay mo huna-huna bahay ni ini, Andre? Ha? Unsa? Nag-expect na ko nga mao kanay iyang himuon, Candice. Ug nangutanan sa akong daan sa akong legal counsel. Unsay mo huna-huna bahay ni ini, Andre? Ha? Unsa? Nag-expect na ko nga mao kanay iyang himuon, Candice. Ug nangutanan sa akong daan sa akong legal counsel nga mismo usagyot ka kidnapper. Matod sa among legal counsel nga mahimong dili kini dawaton sa korte. Ug kun nga dawaton mangyud gani kini, diha mabasura usab dan kini. Unsa? May ipasaka usab ko ng kaso si Professor Charles. Batok na to, Andre. God. Wa kitay angin kabalakan, Fiona. Kaya nasayod na nga atong legal counsel kung unsay dangatan sa mong kaso kung i-file mangyud gani kini ni Professor Charles Corte. Din ang posibleng dulngan ini, dili kini dawaton sa prosecutor o baka diha mabasura kini kung maabot sa korte. Dili lang kay wa kini legal nga basihan. Masabot usab nga himo-himo lang niya kini para makabawas kanato. Ug usab pa, may ongoing criminal case usab bato kaniya. Unsa? Shit! Dawata sa korte ang ipafile ko nimong countersuit. Batok ni Andre og Fiona at Turni Balanghoy. Damn it! Ug unsang rason? Ha? Oh, giingnan mo na ako nga posible kining dili dawaton sa prosecutor tungod sa criminal case nga akong giatubang. Pero, may mo bang patiwason muna ako, attorney? Sabot ako isulti na unsa ka ba? Ayaw kong santa. Nga posible kining dili dawaton sa prosecutor tungod sa criminal case nga akong giatubang. Pero, may mo bang patiwason muna ako, attorney? Sabot ako isulti na unsa ka ba? Ayaw kong santa. Maubadiyay ka na'y proseso, Professor Charles. Maka nag-atubang kidnapping case. Dili ka pwede mapasaka o counter marks and right conduct. Ay, nampa ka, bravo! Unsay counter marks o right conduct? Kabugo ba ni mong klasiha nga pagkarobot? Back to you, Professor Charles. Oh, unsay back to you? Oh, same to you, D.I. Hanggaw! Okay lang, Professor. Kay ikaw mao ako, o ako mao ikaw. Animal, hawa! Layas! Ba
Hinampak! Asa ka man, Bravo! Kung ipalayas man ko nimo, di mo palayas ko, di mo layas ko, babayo. Oh, buwisit! Ikaw, Animal, hawa! Layas! babay, Prof. Hinampak! Asa ka man, Bravo! Kung ipalayas man ko nimo, di mo palayas ko, di mo layas ko, babayo. Oh, buwisit! Mato ni Atty. Balanghoy, na reklusyon perpetua ang posibleng hukom sa korte sa... Palayas ko, di mo layas ko, babayo. Oh, buwisit! Mato ni Atty. Balanghoy, na reklusyon perpetua ang posibleng hukom sa korte sa kas na kinaper. Apan, mitulibagbag, ug na mo na hinong witness saksi batok nako. Kanay butang nga dili ko makatugot. Apan mingon si Atty. Balanghoy, nga buhato niya ang tanan aron dili ko makumbikto. Kay kung makumbikto man gani ko, unahon ko siya sa pagpatay. Manablag yun ko. Ug ilakip ko mismo si Colonel BJ nga maoy nakaamong ka ako. Ingman, si Andre og Fiona. 10 days. Napo na lang kadlaw ang gihatag. Kanato sa piskalya. Aron tubagon ang maong complaint batok na ako. Aron makasubmit kita sa akong counter affidavit. Kariyot lang, Atty. Balanghoy, kariyot lang. Mubayad ko bisag pila. Buhata lang ang tanan para nga dili ko makumbikto. Ug kon mahimo, pangita og paagi nga dili mapahigayon ang preliminary investigation batok nako. Buhata ka na! Salatod, imua ang tanang pamaagi nga mababagan mo ang kaso nga gifile sa hinampak nga Andre og Fiona batok nato. Sige. Bye. Bye, Atty. Balanghoy. Buisit. Buisit sa tanang buisit. Animal sa tanang animal. Hinampak sa tanang hinampak. Unsay sunod, Prof? Unsay sunod? Oh. Animal. Nakapanay diha, Bravo? Di ba mo ka mulayas? Hala si Prof. Wa na gyud. Ang kalimut wa'y kahong. Katiguang ka na gyud. Unsa? Gipugngan pagani kuniya ba? Nga buot na lang untang mo biya. Kay imong giing naglayas. Hanggaw kang animal ka! May baho ka ba? Kung pila ka milyon ang akong nagasto para nimo, Bravo? Ha? Ha? Oh, bullshit! Damn it! Bullshit! Kwak ni pangit! Bravo! Shit! Wagin mo tubag si Nicolay sa pagsigi kong panawag kaniya. Naglagot siya namo ni Professor Charles tungod sa pagkapalpak sa plano alang ni Andre o sa robot na si Ethan. Ay, damn it! Pisa na ako mahigalang politiko. Mitabang magtuod sila nako ni karong akong pagtago-tago. Apan masabot nga buot silang manghunaw sa akong kaso. Paulag yung kini ang giingon ni Nicolay na nagkinahanglan yun niya. Nila sa organisasyon. Ay.
Sabay maayo kong buhaton. Sabayan. Oh, si Nicolay. Siya kining may return call ako. Masadagkan kong pagtawag kanya gamit ang messenger. Hello, Nicolay. O sabay na kaon mo, Colonel Pedge. Yawa ka may pua sa pagsabog na ako. Ha? Kuan, Nicolay. Kaya pa, wag ka magkinahanglan ako. Karamo, sa organisasyon. Oh, Nicolay, kining, mangayo kong suri ninyo, sa organisasyon. Mo ba? Oh, Nicolay, sorry. Sorry kayo. Sorry? Sorry for what? Sorry sa unsa. Oh, Nicolay, karon pa na ko manahula nga, di gyud ako makahimo kung luwa ka. Kung luwa ka mo, kung luwa ang organisasyon. Puan! Oh, Nicolay. Kipasidaan ko na ikaw daan, Colonel. Kipasidaan ko na yun ikaw daan. Kamo si Professor Charles. Nga dili kong kamo magkahemo kunwa ako. Kunwa kami. Kunwa ang organisasyon. Tere ba? Kay kontrolado na mo ang tanan? Nicolay. Albitado ko na. Buot ko mga iyo sa imong palabang, Nicolay. Kay di ako kaya nga magtago-tago ang tusagtod. Dili gyud. Ako sa may buot mong mahitabo, Colonel Pidge. Ha? Unsa man? Shit! Bullshit! Biskuit. Hilong, bravo! Pulos ka lang mag-iyong minanggaw! Pasagdi lang ko, Professor Charles. Gusto lang ako nga mahupay-hupay ang imong kalagot. Kay maayo na lang nga mapaymudsan ko nimo bisan sa ingon lang ni ini nga paagi. Dili ko gusto mabilanggo, bravo. Dili! Kailig-on kayo mga ebidensya batok na ko. Ug nahadlo ko, nga kung masugda na ang preliminary investigation sa akong kaso, maaristo ug mabilanggo ko. Unsay maayo na kong buhaton. Unsa man, bravo! ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. O paliwag ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.